Mga kapuso, padayong masinati ang katag-katag pag-uwan matag hapon hangtod na sa gabi dinhi sa Central ug Eastern Visayas tungod gihapon sa presensya sa hangin habagat kamay nagpasulabi karon sa dakong bahin sa nason. Minus usab ang kahigayunan nga mamahimong low pressure area ang mga cloud clusters nga nakaroon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Musa mga kapuso, matasana ang pagdaog payong o magkakaputi matag higayon nga mogawas sa atong mga panimay. Karong nga week ma'am, mo persist lang gihapon ni hanging habagat. Pero kaning mas higher chances possibly mo persist siya until tomorrow nya the rest of the week until Saturday possibly dili na kay tauwan nun